Kami sa una, mga buta, jud mi, oy. Dili mi pirmi maglaag-laag, pero sus, karon. Mga batanon, basta na sila kwarta, laag na dayon. Pirmi laag. Unsa man ni, oy? Lahi baya kami mga batanon karon, no? Lahi baya mi. Nya importante kaya nga kitang tanan ang simbahan mangutana jud nga unsaon man nato pag-evangelize sa mga batanon. Unsaon man nato pagtabang nila pagkita jud ni Jesus, no? And to live a holy and happy life. Sa kini nga video, mag-share lang sa ko ninyo og kanang mga learning experiences nako kay ako kay youth minister baya sa simbahan Katoliko diri sa Cebu City nya mag-share lang ko sa ako mga gi-discover. Okay, ang una, kay tabian kaayo ang atong mga batanon karon. No, it's really true. Usahay abi nato nga pemi lang sila cellphone, ana, dili sila magistorya, pero oh my goodness, once you give them the opportunity mo open up gyud sila nya ganahan kayo sila mag-istorya. Kinahanglan kayo sila mag-istorya sa ilang mga friends, no? Diri sa Faith Hub Cebu, actually ang among gi-propose nila is oftentimes ang gitawag nga Alpha series. Okay nya, kaning mga Alpha series, especially made for youth, is actually kuan siya, centered around group discussion. So pirmi sila magchika. Ganahan kayo sila ana. Ang ikaduha, mga igsoon, importante kayo ni pod is ang gitawag nato nga discipleship. Okay, it's one thing nga tabian kay ang mga batanon kinahanglan sila mag-istorya, right, sa usag-usa, pero importante nga maka-istorya pud sila sa usa ka tawo nga murag mo giya nila, right? Someone who is discipling them. Ang mga batanon karon ba? I think also for you, no? Mga kami sa una. We can say nga when we feel that there is one person waiting for us when we go there, waiting to know kumusta man ta, right? Kumusta ang atong semana? Kumusta ang atong kinabuhing Kristohanon? We go. Muadto jud ta because gihuhat ba ya? Actually, if you think about it, mao ang gibuhat ni Jesus, right? Kay siya na siya mga disciples, right? He discipled people. Na siya mga friends, mga disciples that he was nga permi siya kuyog nila. He was walking with them, spending time with them. And it wasn't always, dili siya permi aron mag-teach sa iyang mga disciples. No? Magkaon sila, mag-walk sila, ano ba, mga simple things. If ever na mo questions akong gi-share no, about sa kaning importance of chika sa mga batanon nga kinahanglan kayo sila mag-chika, mag-share, magkatawa. And then ang ikaduha, which is discipleship, don't hesitate to leave a comment in this video. Nya, hopefully, makatubag ko sa mga questions pod in the next video. And I also want to invite you to our next Alpha session diri sa Faith Hub. Kay para nako, nindot kaayo jud ang kaning Alpha series. No? Ang kaning akong gi-share ba, it's really present sa Alpha series. Ang atong next Alpha session that is sa Faith Hub Cebu will start on August 18. It is a 13-week long or 13 session long series, ninot kay siya. And it's a way, so sorry, sige mag-English day. It's a way to help the youth actually to come back to the fundamentals of their faith. Salamat kayo! Kita-kits!